Brother GB, ini nga kabuntagon imong gihimo ang personal nga desisyon sa pagtugyan sa imong kinabuhi ngadto kay Kristo. Tungod sa langit nun nga impluwensya, espirituhanong impluwensya sa imong mga tinggalan, ikaw nakakilala kung kinsa si Kristo. Pinagiusab sa mga pagtudlo diha kanimo, ikaw nailhan nimo o hibaw-an nimo nga unsa ka makatinglahan ang gugma ni Ginoong Jesucristo. Ug niini nga takna imong gihimo ang personal nga desisyon sa pagpangalagad kay Kristo o sa pagtugyan sa imong tibuok nga kinabuhi ngadto kaniya. Usa tungod niini nga desisyon mo sa pagdawat kay Kristo nga imong personal nga manluluwas o sa pagtuo nga siya mao ang anak sa Dios. Ako nga ministro sa Maayong Balita sa Bundok Adventista del Sétimo Día magkabautiso sa imo sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sister Judith, ini nga kabutagon nimo ang personal nga desisyon sa pagtugyan sa imong kinabuhi ngadto kay Kristo. Tungod sa imong pagtuo nga si Kristo mao imong personal nga manluluwas ug sa pagtuo nga siya mao ang anak sa Dios. Ako nga ministro sa Maayong Balita magabautiso sa imo sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Boleh kan tadi tu? Hawakan lang niya. Laping. Tapos na. Tapos na. Pada yun. Pada Tayo mas-stop. Daya ini. Mau na si Toya?
Sister Beng. Wala. Credit sa ana. Oy, to you. Kita sa ana lang na ito. Sa tayo mo. Paano lang sa ana siya? Patulaon sa nato si nanay. Before ta mag-pray. Pataglaman ako. Bumatik ta sa tula. Wala na. Opo. Ang aking tula ay aking inihandog para sa iyo, lalo na gayon sa pastor Amin. Halil, mahinay. Mahinay. Ito'y pinamagatang dilim at liwanag kay kasadto na duruman ako yan na liwanagan na. Amen. Sabi raw ng aking kamag-anak, ang buhay ko ngayon ay kahabag-habag kung kailan tumanda at saka naghirap sa isang reliyon ako napasadlak. Ang sagot ko, isang ngiti lamang, siya ang mahirap, ako ang mayaman. Nakaanib ako sa iglesyang tunay. Ang mamanahin ko'y isang hanggang buhay. Tunay na iglesia, Adventista, katawan iglesia, si Kristo ang ulo, at ang kaligtasan matatamo ni Kristong umanib sa iglesyang tunay. Amen. Narito ang ating tunay na kaligtasan. Tama na. Amen. Okay, mauluhod ta. JB. Ganita. Okay, magkamputa. Amahan naman ikaw sa pitas sa mga langit. Salamat sa kadaugan sa pagpangwali sa mga balita. Nga niya, duha ka mga uliling kalag. Among nasaksihan ang ilang espirituhanon nga pagkatao. Salamat Ginoo nga ikaw usab nagapadayon sa paggiya, pagdahom sa mga espiritu sa mga kaigsunan dinhi sa iglesia sa Dimasalan. Ug among giampo o Dios nagapadayon ikaw magagiya sa matag usa sa mga kaigsunan. Ug usab kami karon sa Dios nga mga pangulo sa iglesia among giordinahan alang usab sa dumala sa imong pagpangwali sa mayong balita. Among ibayaw ang among mga kamot sa babaw ning duha ka mga hamilit ng mga kalag nga dawat kanimo sa santos nga bautismo o sa paghangyo sa imong kaloy o grasya nga imong kasagahan sa kanila. O among ginahanyo o Dios nga ikaw pagkamaayo sa ila, maghatag sa ilang mga pagkunan o ikaw sa maghatag kanila mga katawhan nga mao yung tabang usab sa ila sa pagtubo sa espirituhanong kinabuhi o sa ngayon usab sa ila nga mga material nga mga panginahanglan nga sila o Dios magapadayon sab sa pangalaga niya kanimo sa tibok nga kinabuhi o sila usab mahimong panalangin o mahimong instrumento alang sa pagtapos sa pagpangwali sa mayong balita. Ikaw maghahatag o espirituhanong gasa gina kay Brother Chibi nga iya sab nga magamit sa ihang sa ministry nga imong itugyan diya kaniya. Gimuha siya ang Diyos nakahayag ngadto sa mga katawhan palibot niya ayon usab sa spiritual death nga kining ilang nga desisyon sa pagtugyan sila kinabuhi diya kanimo mahimo kining panalangin sila kagalingon sa ilang mga panimalay nga representaran o sa mga katawhan nga naa sa ilang nga palibot busan ini nga takna o Dios among gihatag kanimo ang pasidungog o pagpasalamat o kining tanan among gihangyo ang imo nga pagbendisyon o kanhi sa imong mga katawhan o sa mga nagadala sa pagpangwali sa mayong balita. O daghang kayong salamat sa imong paghatag kagayunan nga nini karon kami nakapasidungog kanimo. O amo kining pasalamatan pinaagi pangalan ni Ginoong Hesus nga mao'y among personal nga manluluwas. Okay, yung welcome.
Dili ka na madre niya ng lalaki. Dili ka na. Terus ka lang. Kung nag-iskalasan madre na pasok.